Hinayaan man ko nimo. Magwansa naman lang ko nga wa naman ka. Kisha. Karon kay wa naman ang imong inahan. Adto na lang kapuyo sa amo. Ako na og ang akong bana ang bahala nimo. Tiya. Hoy, Kisha. Bangon ako no diha, be. Ayaw itaw pagpasilbi, day. Dili kay abi gikuha ka namo, dili na lang sa kamulihok din, he. Dili in taon minimum may din, he, ha? Tiya. Bangon na diha. Ug panglabi itong mga bulingon namo. Unya na kaon kung mahuman ka naglaba. Tiya. Teka, nagpulingon nilang tiya, uy. Taod-taod pagi ko mga manani. Gutom na pa. Dili pagit ko pwede makakaon kung dili maumaning lapunon. Abi na kong buot na ning igsuon ni mama. Dili man di ay. Unsa tiya? Dili kong eskwela. Ganong mo eskwela ka man? Naday ka ikagasto. Usa pa, kung mo eskwela ka, kinsa naman ay mulihok din isbay, ha? Tiya. Naunsa ka ba ya, oy? Dinan man ni mo ang bata sa iyang kaugmaon. Paeskulahan na, oy. Nagahimo man tas mga lihukonon din sa bahay sa wapasikisya din sa ato. Ikay buotan si Tiyo. Bahala na. May eskwelagit ko. Nisaad ko ni mama nga bisan unsay mahitabo. Uhuman ko sa akong pagtuon. Tiyo, matan ako sa eskwelahan. Kini, pwede ba hilutol na ko ni mos kwarto day? Sakit man yung tiil na ko. Si Tiya day, Tiyo. Lakaw naman, God. Tuwa mi trabaho na. Unya ang imong mga igagaw ni adto na sa eskwelahan. Sige, Tiyo. Pero kadiyot lang, Tiyo, ha? Kay basin maliit ko. Sige, day. Sundalan ko sa akong kwarto, ha? Kini, Tiyo. Diya. Sige, Tiyo. Dalaga ka naman kaayo, Kisya. Tiyo. Gusto na, day. Okay na. Sige, Tiyo. Kaya mo ato na sad ko sa eskwelahan. Biyaan day ko ni mo nga ako rin usa din, he. Tiyo. Ayaw lang ako nagbiya. Tiyo. Ayaw pagkakas. Ayaw kipagsinggit kung dili ka gusto na masakitan. Tiyo. Nabuang ka na? Himo-himoan mo storya si Tiyo ni mo? Tiya, tinuod lagi. Gilabtan ko ni Tiyo. Tuhi ko. Unsa na hitabo din, he? Tinuod ba nga imo siyang gilabtan? Unsa? Uy, nanugod 10 taon nga, buhaton ko man, ha? Dilin taon ko niya na pagka-tao, Kisya. Tiyo. Ikaw bataa ka, no? Wa talaga kailaing gihatag na ako din hikon dili problema. Hasta kamis Tiyo ni mo, imo pag yung gubuon ang malinaw na mo pagpuyo din, he? Ha? Tiya. Layas! Layas din, he! Recorded by Radio Mo TV. Asa naman ako paingon, ani? Paitan ng ikaw na lag-usaw, Uy, makalaban ni mo. Hoy! Hoy, day! Huy! Bangon diha! Bangon diha ka nag-apply na ko sa kong karinderya. Hawa din Ato sa lain kitod. Nakatuog man ko din ito pinsdan. Bangon na diha ba?
Saka ba? Tingali, di balaso na hinuning akong karindiri at tungudi mo. Nilara, gigbatasan mo nang mirna? Saka? Uy! Kung ngilad man kog batasan, kamo ngilad mog binuhatan. Swerte pa mo ron, kay wa mo madakpi ang inyong sigig pangupit sa mga tao. Pamo na de! Kala mo di malas ako. So, wa na di kay pamilya? Wa na lagi. Oh, may pamuapil na lang ka sa mong grupo. Ha? Oh, apil na lang sa mong grupo. Ha, sigurado gyud ko nga dili ka gutomon. Gusto ka dadunti ka sa mong amo? Ha? Oh, sige, kamog maayo dia. Salamat ha. Gabi ipagid ko mga gutom kaayo. Kaunog maayo kay iniguman natay sabutan. Ha? Manguutas mga tao? Oh, simple naman kay na ba? Dili lang ko ana, uy. Mahadlok ko. Si mahadlok. Abi ni mo, una rin hadlok ana, sa sinugdanan na na. Pero kung maanad ka, sisiw na lang kaayo na. Promise. Pusog pa ka permi. Naapag kay kwarta permi. Ha? Okay, barat na kilo dali ke. Kinisan niya yung Bombay, oh. Kamatis ako, te. Kuha ata yun ang pitaka sa bulsa. Ano? Kanila? Oh. Sige na. Hinay-hinaya din kuha. Di na kinakabantay, awa. Okay. Ay, salamat. Salamat po ang makabantay. Musibat na ko. Oh, di ba? Unsa na? Dali na lang kayo basta maanad na ka. Maolagi. Asa naman sa tasunod? So, ayun eh. Unsa man ni? So, syabugod. So, ayun eh. Di doon ka bati o kakapoy, ani. Ha? Sige na dayon. Okay kayo. Hingon ani ring feeling, no? Oh, di ba? Okay kayo, di ba? Wow! Muram kong naluya, uy. Klaro kayo nga nagpagita na imong lawas. So, saman? Sweep ta? Sige ba? Kana! Kana! Ay, Julio! Kinuha ko! Mga pulis! Sus, ginoo ko. Mga bata pa magkay mo. Gisudlan may ganyan yung bisyo ha. Chief! Chief! Pagawas ako din eh, Chief! Pagawas ako! Unsa man na itabo sa kong kinabuhi. Kung buhi pas mamaron, dili magit ko baygon ani pa. Dili gyud.
Magkagawas ka na. Pagbinuta na ha. Salamat, Chief. Isa? Nag-Gemma? Oh, ako ni. Hawa ko makasabot sa kong gibati sa dihang nahibaw anak ko. Nga mauni nahitabo nimo. Oo, nang. Dali, kuyog na ako sa Cebu ha. Adto ka dito magsugod og bagong kinabuhi. Adto na kapuyo uban nako. Nang Gemma. Mao ni akong bahay din hikisa. Doon ako'y gamay sari-sari store. Sus, nahinumdum ko sa buhi patos mama ni mo. Ay ganahan sa kayo to siyag sari-sari store. Unsaon nga pagkaminyo na ako, nabalhin man ko din sa Cebu kay tagan-inhiman akong nabana. Ay, nagbuol gani kay kumaguna-una nga pagkamatay niya. Wa man lang kong makauli dito sa atos iligan. Pero sa dihang ni desisyon kong muadto dito, ikaw giboy una na akong gipangita. Kinabalaka kaayo ko nimo. Salamat na nga. Nga pag hindi ka malimot na ako. Og salamat kay giyatagan gini mo bili niyo para higala ni Mama. Mahal kaayo na ako ang imong inahan. Mura lamig igsuon ato. Mao nga, mura na sa anak akong tanaw nimo. Ayaw ka bala ka nang magtabang-tabang ko ni mo dinig bantay sa imong tindahan. Isaad na ko nga, dili ko magpabugat ni mo. Ikaw, day. Pero, wati ka pugsa, ha? O nang, salamat yun kayo aning higayunan nang. Isaad gid ako nga mag-usab na gid ko. Ug dili na ko masaag sa hiwi nga daan. Salamat kung mao ka na. Sa dihang namatay akong mama, nakaagigid ko kalisod sa kinabuhi. Homeless, nigamit og ginadiling drogas, og napriso. Pero karon, sa dihang napaduol ko sa Ginoo tungod sa akong kawiling nga mag-usab, naan ako'y bay, bana, ingon man gwapa o gwapo nga mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kito mga higalang, kaagi ni Krisya nga nagpuyo ka dito sa Iligan City, din anak karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, Moon River. Ang maong kaagi gibatan o duwa sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Birds of a Feather. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga General Santos City. Ang atong tatampo nagdasagan nga Lina. Recorded by Radio Mo TV. Babe, Lena, muna lang ko ni mo sa parking lot ha. Ato ko magawat. Sige, babe. Hapit naman sa ni mahuman. Gamay na lang ni masunod na kaning mo. Okay, sige. Sakita na sa akong liog. Kari pa? Kerry pa, uy. Gamay na lang ni. Wala na gid makahawat si Josh nimo? Hapit naman ka di ka mahuman. Basig na pa'y buhaton. Buhaton? O doon ay gidalian aron dili masakpan. Kalain mo ni magsinultihan. Mao na. Mao nang buangon ka kay sobra ra mo kog kakabuutan. Kuwang kas paniid day. Day. Kano sa mo danain mo bagan si Lina, oy? Pagpada na sige king muna ako, ha? Sige ka lang king muna ako, pero hantod ron. Wa gihapon kay gibuhat. Si Josh. Tawo. Doon ikaw bang laing babae sa sakyan? Hindi ka gusto gingon ini day nga dunay thrill day. Ha? Oh, nindot man sabi noon kay tangaon na sa ning uyab nimo. Imagine, kapila na ta mag-igon ining buhata ini, pero never at once nga nasakpan ta niya, di ba? Maghahayop sila. Maghahayop. Mubi ako dali. Dali ko gusto ko pakitaan ko nila. Hayop sila. Mga hayop. Biniday kong gibuang ni Josh. Huwag ko magdahong nga makahimo siya na ako, hindi. Mo'y pagtuon din ang mamagpapangatarong siya para na ako, pero di ay... Miss, ano ba ito mga sa Ledsay? Huwag ba ka din sa abandonadong building? Kung sa may nahuna-hunaan mo, ayun nag-ipadayon. Kinsa ka? Ganina ko din eh. Ganina kong naminaw sa imo mga yaw-yaw. Huwag ka ba mahibaw nga giguba nimo ang kamalinaw na ako din eh? Ha? Dugan na ning spot na ako din eh. Kining rooftop sa abandonadong building. Kung gusto kong kalinaw o gusto kong mag-inusara, ani ko din mo standby. Pero karon murag, di na gini magmalinawon. Kay niya naman ka. Unsa? Kung sa may problema nimo, palihog lang, ayaw kong amo nga. Kung mulayat manggani ka, kanang wa ko. Oh, sige na, dahil na. Amin na yung kamot. Aga kong tika pabalik din eh. Kung sa may problema nimo, pwede rin gina nimo nga isultin ako. Anda mo kumaminaw nimo. Okay na, okay na. Salamat ka na minaw ka. Dili gid sulbad ang pagpakamatay sa mga problema. Ako din si Ryan. Lina. Nak, dani na lang nagpaabot si Josh nimo sa gawas. Gawsaon na to. Nag-unsa man siya din, Ima. Nak, nag-away mong Josh? Magkigbuwag na ko niya, Ma. Unsa? Pero nga naman. Gawason lang una na ako siya, Ma. Mas maayo naglaruhon ako ang tanan. Babe, nagpaabot ko ni mo gahapon sa parking lot pero wag yun ka. Ibalik ko sa office. Pero mo isulti sa mga kauban nga nauli na daw ka. Niapas ko ni mo sa parking lot. Pero lahi may ako nakita. Oh, Lina. Hayop ka!
May pagtuon ako nga nagtinarong ka na ako, pero di ay, Lina, dugay na ko di mong gibuang. Lina, sorry. Please, pasaylo ako. Sorry sa Diyos, pero makigbuwag na ko nimo. Oh, Lina! Recorded by Radio Mo TV. Abi na ko, dili ka mo anhiron. So, ako na ang rason nga nga mo ani ka din sa rooftop ron. Ha? Oh, feelers ko do. So, kumusta naman? Nakigbuwag na ko niya eh. Tingali ba yag makigbalik ka pa niya? Never na no. Dili na gid mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Aw, mayo noon. So, friends? Nga nung dili gun. So, true gid ay no nga buwag na mong Josh. Naibaw lagi ka. Wa man ko manapi nimo, diba? Of course. They resign naman siya sa company. And gikuha na niya yung mga butang din ganina lang. Wa mo mag-abot? Wa man. Oh. Maayo ra sa doy nga gibuwagan nimo kay wag ito ayo tawhana. Day, Laag taon niya, libre ka? pwede ba kung doon ako ipakuyogon lain? Sure. Kinsa man? Megs, si Ryan di ay. Ryan, akong amiga si Janeline. Hi! Uy, in fairness tay ha, mas gwapo pa ni siya kay ni Josh. Huy, basta magtuo kang uyab ni ha. Pero dili ba ya? We, sure? Puhon, kung hatagal na ko chance ni Lina, isaagid na ako nga tarungon na ako siya. O dili na ako siya pasakitan. Ryan. Lahi ra gyud. Pero na, kung ako lang no, mas maayo kung dili lang kutob sa istorya. Dapat ipakita gid mo sa buhat. Di ba? Sakto sab. Og ikaw, Day, ayaw kayo pag-expect aron dili kayo ka masakitan. Day, Janeline. Hilom lagi kay ka. Wa lang. Nakauna-una malanggod ko. Ubay-ubay na po ang mga butang nga bahin ako nga na-share na nako nimo. Pero maski ka o sa bahin nimo o baka si mong pagkatao, wa pagit ka makashare nako. Dili ram sa kaayo ingon anak ka interesting ang akong life good. Dili man kinahanglan good nga interesting ang butang aron ka mo share nako. Ay kabala ka. Makailara ka na ako in the long run. Naunsaman ko. Dili naman yun ko mahimutang magkuna-una ni Ryan. Tungod niya, wa kayo ko maglisod sa pag-move on ni Josh. Bisan nagway kami. Pero mura bag malipay na ako bisan 100% siya man lang. Ha? Mag-date ah? Unta kung okay lang nimo. Sige, asa man? I-text na ko ni mga restaurant, ha? Kung asa na pita. Sige. Okay, bye. Kinahanglan nga mangandam kong maayo. First time ni, nag-agad ko ni Ryan og date. Kinahanglan nga gwapa gid karon. Niyan ako din sa restaurant kung ingon ni Ryan. Magpaabot lang ko gamay. Niyan na tingali to ron.
maabot niya din Dili sad siya makontak nga akong tawagan. Asa naman ka di siya? Oh, klaro kayo nga dili siya seryoso nimo. Unsa? Ay, isura gid isalig rong panahon na, no? Magguba man gani ang imong pagsalig sa tao nga dugay na nimong nakaila? Kana na ba kahang bag-o lang nimong naila-ila? Day. Mao na gitingali ning kapalaran ako. Dili gitingali ko worth it nga seryosohon. Nay nangita nimo sa gawa sa building. Kinsa man? Ambot, wa mo ko makaila ato. Gawsa lang. Mama ko ni Ryan. Og ni anhi ko aron tuyo kang pahibawon nga wa na si Ryan. Doon na siya sakit hinungdan nga wa siya makatunga sa inyong sabot unta nga date. Og mao'y sulti niya nako nga pangitaon ti ka iniguman siyang lubong. Og ipahatag ni nimo. Box? Tanawa lang unya ang suda, ana. Ablihan na ako ng box. Pulos mga pictures na ako. Kadaghan ani nga mga pictures. O kining uban. Katuning pagbabago pa lang ako nadawat ini kompanya nga akong gitrabahoan ron. Kung wa ko masayop, 4 years ago na ni. Sa ato pa. Sekreto ko niyang kuhaan ng mga pictures sa una. Bisan pa man wa ko makailan niya. All this time, doon na di tao nga dinudanay na nagtinguhan ako sa hilom. Pero kung kanusa nga okay na unta ang tanan, wa nasad siya. Ryan! I want you to stay. We had the right love at the wrong time, good. Thankful ko nga bisan sa mabong higayon, naila-ila na ako si Ryan. Wa man nagka kami, pero one thing nga iyag yung giparealize na ako is dili ko dapat mo settle for less. Nga dapat atagan akong bili akong kaugalingon, o kung doon na may usa ka tao nga angay mo lift na ako, kana mao ako. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagin ni Lina nga taga General Santos City uban sa awit nga iya kipangayo awit nga nagulahan Birds of a Feather. Think I wasn't better alone. Can't change the way. Ang mong kaagi gibahata na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Yung tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usakawit ug ingon man sa mga artista nga magkatakinabuhi ning akong kaagi. Ako si Marvin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pagsubo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Nakagusto ka ni Jen? Bro Marvin? Oh bro, Aw, kana, sige. Suig panguyab. Ayog langay-langay kay basin daig maulahan ka sobay. I love you, Jane. Marvin, Mona, love di ka. May chance ka ako nimo. nga nang mulimod man ko nga ang tinuod. May gusto man sa kunin mo, Vin. Good mo na, kita na, ha? O, Vin, uyab na ta. Salamat, Jane. Swertihan mo bro, kay gisugot ka ni Jen. Kaloyan lang, bro. Sige bro, good luck sa inyong relasyon. Di ka busy? Dili naman, Vin. Nga naman unta. Manuri unta ta. Asa man sa tamanuroy? Bisag asa lang, good. Nangitatag lugar nga magasulti-sulti ta umayo. Ah, sige pa. Manuroy ta. Wow! Indot ako din yung dapita. Bugnaw kay hangin, oh. Dito sa, kanya, taas kay nga itong pananaw. Maog yun. Makawa sa problema. Ay, Uy, naunsa ka, uy. Itutok manggugan ako. Yan ang hupaw dayon ka. Naunsa di ka. Waoy. Kuan, hindi lang ko makatuo ba nga magkauyab ta. Ngayon mo kong sugton kay manghubaya ka na ako. Ikaw, gyud. Siyempre, love ko ti ka. Mao na nga, gisugot ti ka. Salamat, Jane. Huwag mong hinaot ko nga di mawa ang imong gugman ako. Dili na mahitabo, Finn. Kay love ta kaayo ka. Salamat, Jane. Nahapnan gyud tada. Mao gyud. Unsaon nga nalingaw mo ta sa atong laag. Nindot man sagod ang lugar nga atong giadto, god. Mao gyud, Jane. Dali na. Ako na kayatod sa inyo kay basige pangita na karon sa imong mga ginikanan. Wa man tao din sa inyo. May gilakaw tingali sila si mama ug papa. Aw, Sige na, uy. Balik na sa mong gipuy-an kay manirado na ko. kadiyat lang, Jane. Unsa man? Pwede ko magakos nimo. Ha? Dugay-dugay na biyatang nagkauyab o unya, wa pagi ko makagakos nimo. Pagkaksa ko, ha? Sige na lang, uy. Humani mo gakos pa uli na, ha? O lagi. Jen, dugay na gikay kong nangandoy nga makakakos ka. Jen, Uy, manghawak man ko ka. pasag bilang ko uyab na bitaw ta, ha? Jen, Uy, Jen. ikaw pa. Ligara na ka, ha? Di mo kanta. Makatintal ka. Jen, Jen. Marvin. Nakuha gid mo akong pagkababayad, ha? Nagmahay ka? Wa man. Kay love man di ka. Pero, nahadlok lang ko, Vin. Ha? Unsa mi mong kahadlokan? Basig imo niya akong pasagtan ba? Kung mamaptos ko. Di ginamay tabo, Jane. Tungod kay love petty ka. Unya, kung mamaptos ko. Kung mamabdos ka, magminyo ta. Basta ha. O lagi. Di ka na kumahimong pasagdan, Jane. Kay love ta kay ka. Salamat, Vin. I love you. I love you too, Marvin. Recorded by Radio Mo TV. Kay kung maminyo na unya ni, di na takalaglag ini. Ay, mausap. Unya, ano sa mo magminyo? Unya na bro eh. Okay budget. Pero, mamabdos na unya ng uyab nimo. Na, ina ko bakakon. Mapugos kaya pagkigtipon na na. Ha? Oo. Inaya ko bakakon lagi.
Di ba maminyo kag pinakalit anak kung mamablos na si Jen? Bro Marvin. Oh, Ma'am Sok, kulbaan tani mo eh. Bro, sa diha, kaya nangita ni mo. Ha? Jen, ikaw magpadayin ng nangitaan ako. Oh, ano sa ka? Anong guol man kinang naong mo? Mabdos ko, Finn. Ha? Nagbunga ang imong gibuhat na ako. Mo ba? Makatawa ka lang? Ha? Nalipay lang ko nga mahimo na niya kong amahan, Jane. O niya. Unsa ba itong buhaton ini? Ay kabala ka. Mangita tag atong kabuyan. Kay magtipon lang unata. Dili ko di mo pakaslan. Pakaslan oy. Pero di pa karon. Magtigom sa ta. Sa pagkakaron, mag-live-in lang unata. Na, saan na may akong gingon ni mo? Lagi bro sakto gi ka. Kinahanglan nga magtipon mi si Jane kay mabdos na siya. Sige lang bro. Malingaw ka raon niya, puhon. Hindi ka kita ni mo si mga anak. Day Jane, Unsa man, Finn? kuan ba? Pila pa man kabuan nga atong pabuto nung una ka mga anak. May iyang niunta ko nimo. Unsa man, ha? Muduaw ako sa akong mga ginikanan bi. Kay dugay na kay kung wa makaduaw nila eh. Oh, sige, Finn. Aon sa man, ganahan ka nga mukuyo ka nako. Aron sa ba makakita sila si mama ug papa nimo? Unya na lang, uy, kun mahuman akong panganak. Kay kapoy biyahe nga mabdos. Mausab. Sige. Ako na lang muduaw sa akong mga ginikanan ha. Balik ba dayon, ha? O Jane, tulor ra ka adlaw ko dito. Ma, Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag duaw na mo na. Mingaw na kay minimo dong, oy. ako sad pa, ma. Mingaw na kay ko ninyo. Unsa to'y imong giingon dong? May kaipon ka na? O ma, og mabdos na ganito. Kanindot god. Hapit na may makaapo ini. Maugid pa. Kaanugon nga wa nimo ang nahimo nimong asawa, uy. Makakita na unta mi. Sige lang ma. Human nga og panganak, muani unya mi. Nakabantay ko, ma ba, pa. Tagkan mo kayong tao sa gawas? Ang alay mo teka nga pista man ro din sa ato. Oo, Reza. Nasa ato ka di ay, niaro na akong mga igagaw. Ni agit ron. Labi na og mahibaw to nga niya ka. Aw, makitaga ito ni mo ron. Ipaya na mo gawin, nga di nagagaw. Paya na mo lagi Gaw. Gusto mo na? Ako sa gaw, lipay kay ko nga, nakakita ko ninyo. Gaw. Oh. Karong gabi iba. Kuyog ka na mo. Asa man tagaw? Aw. Na may disko ron. Madisko na gaw. Okay gaw, sige gaw. Okay. Daganag mo tao niligaw sa? Ugaw. Bisa mo dagdagan mga tao din sa ato kaya daghan naman ang aminyo. Kinangandak na ko ba? Unsa man gaw? Nausap na sa unahan. Sa lul. Mura ko nga. Namay nag-away. Lagi nag-away niyo. Oh, Tayo ko kang igagal ko. sige tamo ni mo gaw. Tama mo! Kaway! Ibigay na nga! Unsa? Dali gaw. Atong tabangan atong mga igagaw gaw. Dali. Ginoo ko in taon nimong bataa ka. Ngano nagkig-away ba din taon ka, uy? Ay lison man sa kaya ma, kung maginanaw lang ko. Nagikulata na magmayong akong igagaw. Maong itabang na sa gukulata sa ilang mga kontra. Marvin! Oh, pa? Dautang balita dong. Unsa man pa? Duha ka tao ang namatay sa iyong kontra gabi eh. O usa ka sa suspect. Oh, unsa? Dong, ako na ning miyangyo ni mo. Maluoy ka. Surrender na yung tao. Pero pa, wa ko isa. Ikaw mismo nahibaw nga nakatampo ka sa duha ka tao nga namatay.
Pa, Surrender na lang doon. pero pa, una ako ni buhaton. Mag-unsa naman akong asawa ug ang umaabot na akong anak. Kami na ang may baho sa imong pamilya doon. Basta in taon, surrender. Pa, tungod sa hangyo sa akong amahan, ni surrender ko sa kapulisan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Dapicol o Davao Prison Penal Colony. Og nagpaabot na lang ko unsay sunod nga mahitabo. Og kanimo Jane, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga dili ko nimo kalimtan. Og sa mga batan-on nga naminaw karon, manghinaot ko nga makuhaan ninyo og leksyon ang natabo sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Marvin nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga naguluhan, pagsubok. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasingan nga B-Boy. Recorded by Radio Mo TV. Brad! Kuyog na mo unya, humanog duty. Magunsa masakol dito nga dili man kumainom. Ako yung pilailan ni mong chicks. Nasamot. Ay bawo bitaw ka nga, wa pa na sa kong na. Kailan kumuban ba yun eh? Oh? Gayon ra ko dito. May pagmuli na lang kog lahos kaysa mang chicks ko uban ninyo. Dili giday ko makaapo ani dong. Ma, Unsa pa may gihuwat in taon nimo, uy. Naa ka na sa hustong edad. Hapit ka namang gani mula pa sa kalendaryo kung buto na naon. baya si mama. Basig mag-ingon anak pa ka karon. Unya, hindi katigawang na nimo, diha pa ka mangitag mauyab nimo. Grabe sa kay kamo drug pressure mo eh. O lagi ma. Sugod karon mo entertain ako babay. B-Boy, si Alina. Alina, si B-Boy. Ikaw ba na ko sa trabaho? Hi! Hello. Alina, ikaw na bahala sa pamigo, ha? Entertain na kayo na, basi muli niya na. Si Arsa ko, ha? Hey! Cheers! Miss, dili ra ba ko mainom? Wow! Kabuutan pa ba dahil mo? Gano'n dili man ka mo inom? Dili ka ganahan sa lasa sa ilim nun? Pagi ko makatilaw. Pero di sa ko ganahan nga musway kilaw. Basi mo pangita na unya ka once makatilaw ka. Sige na. Shot na. Sige good. Kausara ha? Di po nga na ako eh. O makamaana dog inom, good. Panya, dagan di kag giinom. Nalingaw man ko sa tong tabi-tabi god. Maungawan ako makabantay nga nagsige na day kong siyat. Anya, kaya pa niya mong maulit? Gaya eh. Nalipong ko pero dili pa ko hubog. Oops! Tanawa, nabarag na ka. Hubogit lagi ka? Di lagi ko hubog. Sus, may hubog na matogaan. Mau sige, limod lang yun. Pero tuod, makatry pa bitaw ka? Marag lisod naman. Ani na lang. Uban na lang na ako. Adto ta sa akong apartment. Huwag tama na tong imong kalipong, ha? Makahimo ka? Usahan man himo. Kani. Sugdan ako, ani. Anya, ako ni bahala nimo.
Alina. Biboy. Usa? Doon na initabo ninyo? Oh, naabay. Siya mo ko'y mo'y nag-una-una. Yan. Nalipong pa kaikuan to. Doon na nag-i-improvement ang imong paglaglaag bay da. Nakat o nakaginom. Nya, unsa pa man ha? Lingaw o di ba? Di ba? Di ba? Oh, unsa man? Lingaw o di? Ha? Kaya usab. Kung mo na, imbitaron ka na ako ha. Imbitaron ta ka. O imbitaron na ako si Lina. Aron, manglaag ta. Bay, sayang nga eh. Murag di mong kuno makaari sa Alina bay. Kay nasa importante nga lakaw. Okay ra. Ngayon sa man, muli na lang ka. Uli good taon. Ha? Mangita ko client chicks. Usa? Recorded by Radio Mo TV. Ganina raman ang nagsigigring imong cellphone, nak. Wa kay planong motubag, ana. Samok may. Masid ka to ng babae nga nakailan ako. Kadtong imong giingon nga amiga si imong amigo? Ay, dili. Lahi sad to. Uy, kadaghan ba guday ni mong babae, nak? Uy, murag nasubrahan na pud na da. Naglingaw-lingaw lang ko ma. Wa man ay problema, B-boy. Pero ayaw lang gid pagbinuang og babae. Kiba sino niya gabaan ka? Ma, So, storong ka ng gaboy. Storya na sa katiguangan. makiksabot lang ko sa babae nga fling-fling rang akong gusto. Dili pa ko andam nga mo commit eh. Unless makita na ko ang babae nga makaingon ko nga para na gid ako. Pero sa pagkakaroon bay, maglingaw-lingaw una ta. Ha? Aw ka na. Sunod laag na to, nako'y play ilan mo. Kinsa man. Hey! Woo! Hey! Okay! Rita, bawa na akong pangan. Biboy day ko. Okay. Excuse ha. Magkuha sa mig mainom. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ano, Vika? Kami rin unti mag-coke drinks. Pabiling na ka dito para magkaila-ila mong bayo, Rita. Parang lisod masya masahon bay. Ha? Dili mo tingog kung dili unahan. Bay, sosyalon maguto siya, bay. Kasagaran niya ganahan, ikaw ban ka ng mga kwartahan? Ha? Karbati ka? Oo. So kung gusto ka nga makuha mo siya, magpakaroon ingnon ka nga kwartahan ka. Ansa? Makig-date ka? Sa asa mo siguro ka makig-date? Basta, ako'y bahala nimo. Sure ko nga mag-enjoy ka. Mahal man na diya, bay. Uy, nung isang Ay taon gusto ka. niya. Ha? Magbay, dili ko musugot nga dili na ko siya makuha. Matandog ang akong karbo, anak. Unya, asa magagkwarta? Unsa? Huwa man nimo among sweldo? Oo. Pahuwa man ako, usa ka adlaw. Ibalik na din ako sa sunod adlaw. Sige, sige. Bantay ha. Ibalik ha. Kay gamitunon kayo. Ako ning tapokon sa pitaka na ko ang mga sweldo sa akong kauban para makita niya inig-ablin ako sa pitaka. O ilahi na ako ang akong kwarta para moray kuhaan ako sa akong mga gasto. Bagga kay nga ako pitaka. Siya, rin di siya madain eh. Nabusog ra ka? Yes. Good choice kit kaayo. Bisan og mahal din eh, pero lami kaayo. Thank you kaayo ha. You're welcome. Asa man ka human din eh?
Unsa bay? Nakuha gini mo si Rita? Oo. Pero abi ni mo bay, Oh. kumansa na itabo na mo. Mura mo kung nadutla ni Rita. Oh, mo ba? So sa ato pa, seryoso na lang nimo siya? Oo. Makigistorya ko niya. Hindi naman ako makontak si Rita. Ay, dili ka ha. Dua-dua rin itong iya ha. Basinog, busy lang siguro. Ako lang sabihin lang og message. O paabuto na ako ang iyang reply. Eh, okay. Nang sakit man akong... Eh. Wala. Dili ka. Magpa-check up ko. May STD ka. Unsa? Maona na, B-boy. Gigabaan ka na. Ma, Giingnan tabitaw ka nga dili lagi magbinuang sa mga babay. Kibasin o gabaan ka. O tanawa ka ron. May STD ka na. Natakda na ka. Onya, unsa may plano ni Moron? Padayonon pa ba gihapon ang imong kabuang, ha? dili na ma. Ako na balik kung unsa man ko sa una. Mas mahay pa to. Wa pa ko'y problema. Wa ko'y sakit. B-boy, I need another story. Grabe akong gibati nga pagmahay karon nga may sakit na ko. Og wa ko'y laing mabasol kay ako maning tinuyuan. Maayo pag naminaw ko sa akong inahan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ining akong suwatan ko. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka to mga higalang kaagi ni B-boy nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulan, Secrets. Ang mong kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Kain o gabas sa direksyon ni Priscilla Reganals. Kamuusap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod na gayon, dagang salamat sa inyong pagpamina. Congrats, anak. Congratulations, Ann. Salamat ninyo, ma, pa. Sige na mo, mamauli na ta. Kinagikay kong gamay alang sa imong graduation, Ann. Ha? Adto ka sa San Carlos City mo eskwela? Opa, kay wabe senior high din sa ato. Onya, asa masab ka star? Mangita lang ko akong kapuyan dito, ma. Noon na may mga boarding house dito nga dili kayo mahal. Maugid pa. Sige lang pa. Namang ko yung mga classmates nga adto po sa San Carlos City mo eskwela. Magpatabang lang ko nga makakita ko boarding house dito. Sige, ikaw mahibaw. Oy, problema day, oy. Na ko'y mga kailangan na may mga boarding house. Tabangan ti ka, pagpangitag barato. Salamat, day. Kay na, hapit na ba ang abis klase, day? Nag-amping baya dito sa syudad, Ann, ha? Oo, ma.
Paningkamot in taon nga mahuman ka sa imong pag-eskwela. Aron na kay maayong ugma. Opa. Salamat in taon kay nakaskulagit ko. Antuson ko lang ning 2 ka tuig. Kaya human ini, mag-college na unya ko. An! Hey! Oh. An! Kinsa man ning nitawag na ko? Artiha! Di man managad. Uy, hala! John! Ikaw mo ko din eh! Ako din tao ni oy. Niya man lagi ka din eh! Niya magay ka? Amaw? Bitaw, uy, nakalitan kong naa ka din eh! Wa ba senior high dito sa atong dapit. Mong ni ako din eh. Oh, sa ato pa, classmates ta? Murag, di tingali. Pero mayo hinoon niya parehas sa eskwelahan. Aron di sa kumaglaay din ba? Pawag yun. Aw, nindot hinoon day. Kay may silingan tanga niya sa mag-eskwela din Maugid day. O diya, kumusta ang buhay estudyante an? Ang nanguta na baya no, murag yun, og dili estudyante. Di na oy. Murag kapoy may eskwela eh. Tapoy bitaw. Pero antos lang gud. Hangtod nga mahumanta aning senior high school. Ay, salamat. Grade 12 na kita. Lagi uy, mura lagwa no? Dali ra kayong panahon oy. An, ugma ba? Sabado man. Mupauli ka sa bukid. Dili lang ko dyan. Unya na lang ko mapauli sa ato kung wala ko'y magamit. Napaday kay kwarta. Napay gamay. Sakto pa niyo si Manaha. Aw, Nga naman mo pauli ka sa ato? di man hinuon. Kuan unta ba? Ako kang atuon sa inyong boarding house ha? Nga naman? Magunsa man ka dito? Storya lang ko ta. Kay laay sa kay akong gipuyan oy. Kung Sabado kay mamauli mo akong mga barkada. Mato ko sa imong gipuyan ha. Unya, makadumdum day ka. Kagamay ning San Carlos Nya di ko kadumdum. Unsa may address ni mo be? Grabe ha. Kadumdum gida. Ako pa, lagan ba ako? Unya, unsa may ako ikaalagad nimo? Murang magkarang tao. Napay alagad-alagad. Bitaw oy. Kadiyot ka daman di kag juice ha. Magkita ta din sa San Carlos. Maog yun. Nagtuo mga ni ko nga sa Cebu ka mo eskwela. Layo na kayo itong Cebu, uy. Mas ganahan ko din kay kung mingaon ko nilang mga magpapa, pakauli ra dayon ko. Mao gyud. O nalipay sad ko nga nagkita ta dinian. Aron may baw kas tinuod. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Unsay may baho sa tinuod dyan? Ngano di ay? Ang tinuodan, nakagusto ko nimo. I love you. Dyan? Mano'y tinuodan. Sa una pa, nga ganahan nagigay ko nimo sa nag-eskwela patas bukid. Pero, mahadlok lang kumunguyab nimo. Karon pa ko nakabatunog kaisog nga musulti nimo ini. May chance ka ako, An? Dili pa na ako na matubag dyan, uy. Nakalitan mga ko sa kung nadungog karon. Okay raan. Baka paabot raman ko. Hala no? Sa una pa di siya ganahan ni mo, day? Ula giday, uy. Nakalitan man gani ko. O niya, imo sing sugton. Buotan ba nas dyan, day? O gaan sa dang akong buot niya? Aw, kun mauna, sugta uy. Tinuodan, imo na kong gisugot. O dyan, uyab na ta. Salamat, An. Ayaw lang ko pasakiti, ha? Oo, An. Ako na i-promise nimo. Ginoo ko intahon, uy. Ano na pahilabot man ka ni John? Wa may makapugong sa mga gibati, day, uy. O niya, sa una malang kung mamabdos ka. Nahadlok bitaw ko, day.
Wa naman ko rekla, ha? Nakulbaan ako inita. Magpalit ko og pregnancy test aron ako ni maklaro. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinala may bawin ni si Jan. May noon, imahimo na di kong amahan. Nalipay ka nga mahimo ka ng amahan? O niya ako. Magunsa naman ako ini Jan. Magunsa naman ato pag-inskwilaan eh. Gamay nang dito ang kuwang. Mag-graduate naman ta. O niya sila sa babagpapa. Karon Sabado, mamauli ta sa ato. Atong sultihan ang imong mga ginikanan bayad sa atong sitwasyon. Ay ginoo ko in town, oy. Anong inyo maning gibuhat? Pasaylo ako nang. Pasaylo alay mi ma. Pa. Kinahanglan nga imo ning pagkasal ng akong anak dyan. Ay, kabala ka noy. Di man ko mo talikod sa akong obligasyon ba? Maayo. Akong dadon si Ann sa amo. Noya, nang, aron may baw sila sa papa. Sige. Dili mo mahimong magminyo niling dyan. Nga naman pa. Magminyo mo, nga parihinti man mo. Ha? Parente dita dyan? Maura, parihinti mo. Kuya, saan naman namin ini pa nga mabdos naman si Ann? Pagkatawhan lang ang iyang gimabdos. Basta dili mo mahimong magminyo kay parihinti mo. Dili man mo parente. Ha? Mauna, wagi ko parente din kay dayo baya ko din hinapita. Alabi na ko nga dili may parintis mga ginikanan anang dyan. Bisag og saon og subay, dili gyud nato sila pariente. Oo niya, ngano na ingon man ang papa ni Jan nga pariente mi? Simple ra kay na. Wa ka mauyon ni sa ginikanan ni Jan. Mao nga paingon-ingon sila nga parente mo. Unsa? Ayaw pa mo gosoy. Pagkatauhan ng imong gimablos diha, bahala agway amahan. O niya, unsaon man ni ron dyan? Magunsa naman ko ini. Sorry kayo na. Saan nga, di magmusugot si papa nga minyo ta. O niya, unsa may plano ni Muron? Mutiwas lang ko sa pag-eskwela. Aron makikita kong mayang trabaho. O ikaw, pakatawa lang yun na imong gimabdos ha. Kay balikon talang ka. Kung may nindot na unya kong trabaho. Jan! Pila na katuig ang nakalabay. Sukat ko ng anak. Ug hangtod karon. Wa pag ko'y balita di Jan. Kumusta naman ka siya? An? Ma? Ni mata na si Dodong AJ? Wa pa, uy. Mayo pa itong pagkahinanok. May tuyo ka na ko, ma? Dito bagod ko sa kapilya ganiha, kay nag-meeting me. O nakabalita ko bahay ni Jan. Mao ba, ma? Hain man ko na si Jan ron. Nilarga naman dahil sa Japan. Ha? Tuwa na din si Jan sa Japan. Og tingali. Malipayon na siya kauban sa iyong pamilya. Oh. Uy. Di amin ni-chat na ako. Di man ni mabasa. Uy, kikibaliktad man yung pangan.
Hi. Pwede ta mag-video call? Si Johnny. Oh, si John? Kumusta? Mayo kinakauna-una pagtawag na ko dyan. Sorry kay ha, nga karon ako nakakontak nimo. Kung saon nga, lisod kay nga akong naagian ko. Karon pa ko nakaluwag-luwag sa akong kinabuhi. Og tinuod ba nga naakas Japan? Oan, Og malipayon na tingali ka no. Tubad sa imong asawa o anak. asawag anak ba eh. Huwag magaling ko ikuyog. Ha? An, trabaho lang ginin tao ng akong giari diri sa Japan. May mong mutanaw sa tong anak? Ha? Naibaw ko. May anak na, lalaki. O AJ ang iyang pangan. Jan. Usbo na akong pagpangayag pasaylo ni mo sa mitabo na to sa atong kinabuhian. I'm sorry. Please, ay napagilak. Gisakitan lang ko sa hitabo na to, Jan. Nahibaw bang kumagaway gusto ang imong mga ginikanan ako. Maong naingon sila ka pa rin, tita. Pasaylo ako, an. Pero, okay ra, uy. Lisod kayo kung mamugos ko ka. Wa ko magustuhin sa imong mga ginikanan. Abotol na to ang gustong panahonan. Basin pa di eh. Sa umaabot, kita yun. Jan. Hangyo lang ako nimo. Ipaila lang ko sa tong anak nga mao ang iyang amahan. Ug ay kabalakaan, kay dili may tabo nga malimot ko ninyo. Ug paabot ang akong pagbalik, an. Jan. Didn't know that I would be this nervous. Think about everything I. Ang Ginoo na lang gid ang nasayod kung kami bagyo di chance sa umaabot. Sa pagkakaroon, padayon pa ang among communication. Og nalipay lang sad ko kay mahigayon nga magasulti sila ni AJ nga among anak. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No ka mga higalang kaaginian nga taga-Calatrava, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalaan, worth the wait. Cause you're worth the wait. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo dating utubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamausap mga higalaw at mga suking tipaminaw kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong nakalanlaying kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaapit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook.